Ayat amig kuan. Sihi. Sihi or katong tapusok. Ang gagmay. Dadon na ta sa hunasan pero di man kayo hunas. Try na lang nato diri sa kuan. Sa bakawan. Guys, naik ano kasag o alimasag. Bro. Tugok amisong ko ano eh. Ano lang. Haro. Nasa sulod ano yun, haro. Klaro man di ba? Bro. Okay ba? Tulong. Ano? Nga guys, oh. Ako'y nakita ng mga sihi. Naro. Sihi. Namay kanigataan. Silian din ninyo. Dalhin ko kay Laman. Turo. Aha. Tara. Kenapa kena? Guys, oh. So guys, balinta kay wala man dito. Uy, tapusok. Ito tabas ni mga kasag diri. Ah. Ay, kuha. Baka kumangudog sihi. Sino yung mga kasag ba? Nara. Na guys, oh. Hindi ko na kasag. Ano, oh. Luto siya ba? May kasag. Kasag ni kadi. Aman. May ulo oh. Ah. Ah. Ilan nara? Naigida eh. Nagamay pa man. Kamay pa. Gamay pa, oh. Kamay. Nara. No. Sunod. Guys, naikasag na tumban sa mangod. Pero Huwag na to dala. ngara.
Nalago kayo ni ulo. Ano si sipit? Ano po siya? Pero Murag na tigbasan, no? Nanin tapusok guys, oh. Militra na sa no? Militra na sa bakawan. Sa mga ugat-ugat sa bakaw. Tura! Guys, oh. Oh. Bro. ay tura. Baklaw Sag. rin sila ka di ba? Or alimasag. No? Sige kwaon ay tura. Hey, guys, Napaisa. Ano? Kaman di ang gaganda-ganda di eh. No? Tura. Turo. Nay, kasi ito. Minute lang. Okay. Nawa daw. Nara! Turog ko, Nara! Nakoy na tumban, guys! Tura. Hmm? Guys, nailimango. Pero, magkita ba ka na ninyo? Pero, ano? Limango. Yan. Sayang ba? Wata kadalag sundang. Tara. Tura. Guys. Lo. Hmm? Si okay siguro maburag spy. Urag kuan. Damang. Natong ko. Stereo. Kasag. Agad. Ahak. Paako. Ahak. Sige mamaak. Tara. Nira na oh. Di dana. Turo. Ay mo pa na. Tura. Dako sa tsakay ba? Bro. Ido lang baldi ni. Na guys, oh. Hey, isang isa kasag, oh. Giluto siya. Natong ko. Na isa diri guys, oh. Ay itago. Naro. Ido ka buk, pero dos la ka buk, oh. Turang iso. Ito gidagan. Lagi iso. Agad ba ako? Yahak.
Iba lang ko ani eh. Ano? So guys, ngita miglahi nga spot. Ano kumangod oh. Ngita miglahi nga lugar. Asa na ay mga kasag. Kay dadto among gidtuan wala man. Dura ka ba kamong kuha? Balik mi dadto sa pinakakuan. Bali una gid. Ato ka ni be? Nung ko oh. Dagan-dagan naman gyapon pero tungagan pa na nato. Kung tabi init kayo. Init kistanan. Uy, agi mo ka mga kuha. Ano guys oh? Latura. Ni ko no? Bakalan? Asa? No? Lido ko, uy. Tara to. Sa bali. Ihak bali. Tara. Guys oh. Naputol. Naputol yung sit na pa isa oh. Latura. Gamay. Gamay. Napa. Nay. Ang guys oh. Tumban gyapon ako. Oo. Kilid man ang video. Guys, muli na mi. Kay pataob na, huh? Pataob naman. Pero dagan-dagan namang kuha, guys, no. Mahalos kasag tanan manguha. Amo tanging pangwaon karon kay kining kuan tapusok or sihi pero wala ingaw. Di migali kay namin nakakita nga mga kasag. Wala lang niya mong basinggat ani or gisahon lang or sabawan. Sige man yung sabawan. Saan magsili? Crunchy crab. Hmm?